Hey guys, naon mi kwan guys. Papayas, sausaw suka guys. Yan sa papaya sama Rudy. Wala eh. Next. Say hi to my vlog. Oh mama guys. Say. Bila guys. Sausaw ba? Suka. With matching suka. Grabe na kas. Eh. Nang kya? Ako maparis kyan guys. Ako maparis. Di ka diyan medyo naman ka. Like ka. Ako lobo. Ano ka diyan naman ka, abe? Di na medyo naman ka. Pabaho na yung siya ni, napabaho. Daot man yani, oy. Kunyani si Kan. Oh. Wala na, oh. Kunyani si Kan na. Piasot man yan na mangga na. Ahat ba?
ka makapansin ko. Ate Lay ko tagyab mo. Ano naman? Sarap. Ah, higup suka. Yung sa tagtubig guys kay halang. Talaga ba? Bukas. Ayubos mo na. Alang. Alang. Balak yung mangga. Ande. Yun guys. Yung malamig pangawag mangga guys, kapayas. Ah, baka halang guys.